Ang tawag sa atong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon. Ang Ginoo makagagahom, ang tawag larawan sa gugma, maoy hagit sa tagsa-tagsa. Gitawag ka sa pag-alagad, sa tiunay mong pag-alad. Pagkadaghan sa anihunon, pagkanihit sa mga nganikaron, atagan unta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo. Ug sangpiton ta si Maria, inahan nato sa kanunay, maghiusa kita uban kaniya, magmaligon kita sa gugma. Kay ania man sa kamuta, ang paglaom sa tagsa-tagsa. Gitawag ta sa pag-alagad, sa tiunay tang paghalad. Pagkadaghan sa